what to offer me when I grow old. What's time to look forward to beyond that blindfold? They say it's difficult, it's too typical. Gotta be conventional, you can't be so radical. So I sing this song to all of my age, for these are the questions we got to face. For in this cycle we come alive, we are the ones in the next in line. We are next in line. Daghang salamat Archie Nadella sa kantang Next in Line. Tungod ang ginadiling droga, walay gipiling edad, estado sa kinabuhi, mababay man o malalaki, wala usab kini giilang politikanhong kalambigitan, ingon man nga kini walay utlanan nga suliran sa katilingban. Maayong adlaw mga kasugbo ug sa tanang naabot sa RMN Sugbo Anon Channel, petsa 19 karon sa Hunyo 2024. Welcome nga rin sa programang Kosap Muagak, Gugma, Dili, Droga, nga hatod kaninyo sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention, pinanguluhan sa kugihan kaayo nga Executive Director nga si Jonah John Rodriguez, giniyahan sa atong Cebu City Anti-Drug Abuse Council Chairman nga si Ernesto Herrera II, ug ingon man atong maabtikon nga amahan sa syudad sa Sugbo nga si Mayor Michael Lopez Rama. Ug ingon man karon sa atong acting mayor nga si Attorney Raymond Alvin Garcia. Mga kasugbo, atangi ang atong segment nga Teapot Session. Kini si Lindsay Ardonia, inyong mauban-uban karong adlaw. Maayong adlaw mga kasugbo, welcome pagbalik sa ato ang segment nga Teapot Session. Atong pakigulo kabildo sa atong mga guest karong adlaw. Inyong nakita diha sa atong camera atong mga guwapo o guwapa nga mga halangdong bisita karong adlaw. Una na kong ipaila, of course, mga kasugbo, ang head sa BDCP or Barangay Drug Clearing Program sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention. Walay lain ang maabtikon, guwapa ba ni or guwapo? Batanon, Mr. Ryan J. Hernan. Mayong buntag, mayong adlaw. Maayong adlaw, maayong hapon ka natong tanan, and also sa atong mga viewers. Maayong hapon, Soy. Right. Of course, atong sunod nga ipaila, maabtikon, guwapa, o kugihan kaayo award-winning nga kapitan sa Barangay Budlaan, sa atong kabukirang barangay diri sa syudad sa Sugbo. Walay lain si Kapitan Honorable ni Risa Gualiza Antolihaw. Kap, mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon sa mga viewers. Alright. Of course, atong ipaila, atong lain na sad nga guest karong hapuna mga kasugbo. Guwapo. Nagkatawa na dahil. Guwapo, maabtikon, batanon sa gihapon. Ang team lead sa Cebu City PIDEA, walay lain, atong i-welcome Sir Ray Davila. Mayong hapon, Sir Ray. Mayong hapon, good afternoon sa lahat po. Pero, Sir Ray, makaintindi na makaog Bisaya Yes, na. yes, Okay, yes. mahirapan kami sa Alright. So, karon mga kasugbo, sa ato ang segment nga Teapot Session, of course, ato namang naisgutan sa ato mga nilabay nga mga episodes, ang unsa about ang Community-Based Drug Rehabilitation Program, unsa ang COSAP, ug unsa atong mga success stories sa atong mga coaches, mga recovery coaches nga katong mga nag-agi sa or mga nabiktima sa ginadiling droga. Karon mga kasugbo, ato na sabton, di ba, naatay si CBDRP or Community Based Drug Rehabilitation Program.
unsa may KPIs ani, unsay metrics nganong makaingon ta nga successful ang usa ka programa, successful ang usa ka programang CBDRP sa usa ka syudad or municipality. Of course, karong hapuna atong paghisgutan ang Barangay Drug Clearing Program. Okay? So atong sugdan, unsa man gyud ni ang BDCP or Barangay Drug Clearing Program? Tong pangutan-on si Sir Ryan Hernan, ang head sa BDCP sa COSAP. Sir, unsa man gyud ni ang BDCP or Barangay Drug Clearing Program? Okay. Again, no, mayong hapon ka na itong tanan, mayong hapon, Soy. Salamat kayo nga pangutana kay gusto sad namo ipaabot sa atong mga 80 ka mga barangays nga ang atong Barangay Drug Clearing Program is oportunidad siya sa atong mga barangays nga maka-apply sila ana. No? Barangay Drug Clearing Program is a collaboration of a different major agencies nato diri sa syudad sa Sugbo nga gipanguluhan sa ato ang mga chairman, which is the PDEA, silang Sir Dave, and of course ang atong vice chairman, ang atong PNP, and of course our DOH, and also sa ato ang mga LGU. Tungod ana nga kolaborasyon na napaghiusa ang tanan nga ato ang paghilambigit sa ginadiling droga na tagaan na hinog opportunity ato ang mga barangays nga ma-cleared ang ila barangays based sa ilahang PNP and PDEA official watch list. So mao ni kung naatay gitawag nga PDEA, PNP watchlist, mao na siya sumbanan para mahimong sakto ba ko drug cleared ang usa ka barangay? Yes, so sakto ka. So ang mahitabuan na kani atong mga nag-collaborate nga mga partners agencies nato na amang gyud tay ginatawag nga mga official watch list coming from our PNP and our PDEA nga ihatag na nila, i-deploy na nila sa 80 ka barangay, and katong mga watch list nga naa nato ato to silang iimbitar gikan sa ato ang mga gikan sa atong mga komunidad, ipatawag nato sila kay nahitabo man gud ani sa una, Soy. No, kay ang tunggali nato nga ang tokhang, yes, no? So through the supervision karon sa atong executive director sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention, giusab na ang term, no? So ang stigma itself gi-break na natong yang dapitag, himo na nato sila house visit. Kay if ang atong buhaton manggod kay ug ang ato anong mga drug dependent sa una, ang may tabo manggod ana is naa na sila fear ug tawgon sila sa mga barangay. So this time around tagaan sila treatment. After ana nga treatment nga all accounted na sila, that's the time the barangay has the privilege and the opportunity to apply for the Barangay Drug Clearing Program. So alright, so mao na ang una nga step. So, yes, you said that the responsibility of COSAP in the drug clearing program is to ensure the rehabilitation itself, right? Correct. The personalities in the watch list. So, unsa man atong role, maarita sa ato ang another guest, si Sir Ray Davila sa PDEA. Sir, unsay role sa PDEA aning BDCP? Okay. Magandang hapon sa lahat. No. So the role of PDEA, actually si PDEA, ang tinatawag namin is the chairman of the ROCBDC, no, which is the committee responsible in declaring a barangay as drug cleared. No. ROCBDC stands for the Regional Oversight Committee on a Barangay Drug Clearing Program. Yung Regional Oversight Committee is composed of PDEA as the chairman, the ILG as the vice chairman, and the members are the DOH and the PNP and the respective na local government unit. Where dito, syempre yung Cebu City headed by the CADAC chairman na magre-represent sa mayor. Ang role ni PDEA is to monitor na tama yung implementation ng program po natin. So actually, yung pag-declare ng barangay as drug clear is going through a tedious process. No? It's a 10-step process. Pero the main purpose is to account all the personalities listed and mabigyan po natin ng tamang intervention and to actually hindi yan magsa-stop yung natin, yung process ng barangay drug clearing. No? So after na ma-declare yung barangay, ito yung pinaka-main purpose pala. It's for the barangay to be a self-policing barangay in the future. Na
sa kanila na mismo, kaya na nilang i-manage yung barangay nila na hindi na kinakailangan yung law enforcement, na hindi na kailangan pumasok pa. So kung merong mag-emerge na bagong drug personality, alam na ni barangay kung anong gagawin nila. No, yan yung tulong ni Barangay Drug Clearing Program sa mga barangay. Alright, thank you Sir Davila sa pagpasabot sa atong mga kaigsuunan, mga kasugbo. Atong pangutanon, atong guest, another guest nga si Kap Nerissa Antolihaw sa Barangay Budlaan. Kap, isip inahan sa barangay, isip sa representative sa barangay, unsa may role sa barangay aning Barangay Drug Clearing Program? Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon, Kap. So ang role sa barangay sa drug clearing kay katong gipada nila nga watch list sa barangay. So ang gibuhat namo ato kay among gihome visit together with PNP para paapilon sila sa programa sa CBDRP from COSAP within 3 months. Then after 3 months nga ni-graduate sila kay mo sunod dayon ang programa sa drug cleared. Kung maka-graduate na gid sila tanan, mo nang ma-apply na mi og drug cleared sa barangay. Alright. Thank you for that, Kap. Salamat sa pagtubag. Follow up lang na ko nga question kay nahisgutan man ang mahitungod sa kining CBDRP as maog yawi para mahimong drug cleared ang usa ka barangay. In relation to that, what are the key performance indicators for the headers to be considered as completely rehabilitated? Sir Ryan? Okay, that's a good question. Let's go back to the word itself as rehabilitate, no? Rehabilitation is all about recovery. When you say about recovery, it is a lifelong journey. Dili pasabot nga mahuman na ka sa imong treatment, pasabot ana okay na ko. No? So everybody's information, I am also a recovering drug dependent, no? Yes. So doesn't necessarily mean nga naa na ko diri sa COSAP dili pasabot nga akong mga triggers ug akong cravings muundang na siya. But the longer you get to stay clean, no, mo lessen ang imuhang mga trigger factors. So that's the reason why nga helping another addict, especially right now, nga 80 ka barangays na akong gitabangan is also one way of helping myself. So, isa ana mao ang digid ka ka-assure sa, I mean, di ba pila na ka buwan ang CBDRP? Karon kay 6 months siya. 6 months, Based okay. from the DOH na to nga module. But after that, naaman tayo ginatawag nga aftercare program. Okay. So dili pasabot nga mahuman na ta sa tong program, gibiyaan na sa tong gobyerno ang ato ang mga headers, no? So after ana naagihapon sila continuum nga program ana nga magpadayon lang gyapon sila sa ilang programa, and then after that diya na nato mahibaw-an if unsa bagay nakat-una nila sa ilahang programa sud sa community-based drug rehabilitation program. Okay, daghang salamat ana Ryan, no. Ang kining key performance indicator nila sa kining CBDRP, of course that would need their attendance, right? Is that correct? Correct. We're talking here man about sa kung unsay gibuhat sa CBDRP nga mahimong BDCP. So what are those requirements nga kinahanglan of course the documentation, the attendance, unsa pagali na Sir Ryan? And of course they have to submit also nga dapat ang result sa ilang drug test negative gyud, no? So attendance nila dapat naagid sila ana, and then if in the event nga naatay mga mo positive nga to nga mga client, ang ato mga recovery coaches are well equipped ana to handle para nga mo continue lang gihapon sila silang journey hangtod nga ma-complete nila ang atong module sa ilang attendance based from our module sa DOH. So after ana, if in the event nga mahuman ma-completed na sila, ato na sa nang ipatawag tong mga naa sa watch list nga wala gihapon mo to nga. So dili pasabot nga ang atong programa kutob na sa 6 months, hutdon yun na nato sila og pagpatawag. So i-accounted for, All accounted accounted sila. for ang Correct. atong naa sa watch list. Yes. So by that, of course, ang atong mga kabaranggayan
ang role po niya na of course hipuson ang mga attendance sa katong mga sessions kay appeal man na no sa requirements for you to for if you're vying for the drug clearing program, drug cleared status rather, then usapod niya na ang ilahang drug test results, right? Correct. And Monto, how long is the CBDRP? 6 months, right? Mga kasugbo para masagtan sa atong mga kaigsuunan kay ngano drug cleared ni sila. Nindot ni nga kahigayunan kung sa mga viewers diha kung naamoy mga pangutana regarding drug clearing program, pwede kayo mo comment diha sa atong live sa Sugbuanon channel, sa Facebook, sa YouTube. I believe YouTube rano o Facebook so yan YouTube. All right. So Sir Ryan and Sir Ray, what is the efficacy rate? At first, kang Sir Ryan, what is the efficacy rate of CBDRP? Sa pagkakaron, ang atoang programa gid karon ang aside sa ato ang mga headers, this could take a domino effect to the community. Okay, what will happen here before manggod, no? Before, kung ang barangay magpatawag og usa ka drug dependent, mahadlok jud na sila. No? But this time around, ang barangay itself na anay program, na anay treatment. So therefore, ug ako usa ko ka drug dependent ug mahadlok ko ug naala ko problema sa kong addiction ug madto kog barangay, ang barangay itself mo linkage na nako unsaon ako pag-start nga muundang ko og suyop. So here it comes ang COSAP mohatag og programa ana. So as of the moment nga naa natay 32 ka mga barangays nga drug cleared. Wow. No? So far, no, for the past 2024 since 2000, I guess paglingkod gyud ni Madam Jonah John Rodriguez. Correct. So good as executive director sa COSAP. So ingana kadaghan na we are 80 barangays mga kasugbo. So karon sa giingon pa sa atong guest diri nga si Ryan Hernan, aduna nay 32 ka mga drug cleared barangay. So atong hatagan sa masipang pakpak ang atong COSAP, PIDEA, atong mga kabarangayan, tanan-tanan ug labi na atong Cebu City Government. And follow-up question, Sir Ray Davila, unsa mayroy current statistics or unsay current statistics of personalities who have completed the program? Okay. I'll go back to the first question muna, Yes. ma'am. With regards to the efficacy of the program of the CBDRP with the respective barangays in Cebu City, masasabi ko na the Cebu City is very, very efficient. No? Wow. Why did I say so? Because the local government is very, very supportive to the program. Of course, with the leadership of Madam Jonah John Rodriguez, representing COSAP. And also, hindi natin maiwasan, there are some barangays na actually, I've been to the 80 barangays in Cebu City, and hindi natin mapagkailan na merong mga barangay na hindi ganun yung tanggap nila with the program. But most of the barangays, talagang they are into barangay drug clearing program. Sabi nga ni Ryan, no? Actually, that is already 32 barangays out of the 80. Actually, 32 is comprised 40%. No? So, sa ngayon, 60% na lang yung minahabol natin, no? Na mapadrug cleared, no? In the future. So, anong yung next question mo, ma'am? What are the current, unsa ang current statistics karon sa mga personalidad na nakakumpleto sa programa, sir? Okay. With the current statistics, syempre, we go to the database, no? So, kung we go to the database, right now, I cannot give you, kasi hindi naman natin memorize kung ilan yung, yung mga personalities natin, no? Pero as of now, yung 60%, which is yung, I think, kung hindi ako nagkakamali, syempre, 48 na lang natitira. So, 48 barangays, there are ongoing process, no, sa CBDRP nila. So lahat ginagawa natin ng paraan. Actually, puno yung schedule natin together with COSAP. Pupunta tayo ng barangay. We have so many graduation and sessions ongoing ngayon. So hopefully the next few months, the next few quarters of the year, meron pa tayong mga barangays na drug cleared po. Wow. Thank you so much, Sir Ray Davila, for that answer.
another question, aside sa RA 9165, Sir Ryan, are there any legal basis for the personalities in the watch list that they are required to undergo rehabilitation with COSAP? Legal basis. Aside from the RA 9165, as far as I'm concerned, if those headers na to nga dili sila mo comply sa ilahang kumbaga obligasyon nga motunga sila sa barangays, gi-categorize man gud nato ato ang mga nasa watchlist. Natay ubang watchlist nga mga PDLs, which is persons deprived of liberty, no, duha ka klase ang ato ang ginahandolan nga programa karon. Natay programa nga nasa komunidad, nasa tay programa nga naa diri sa office base. Nga ginahandle sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention. Si PDL kinaan sila mga court order. Alright. No? Musabmitar na sila sa ilang mga court order. Kanang naa diri sa atong komunidad, these are the personalities nga gi-considered nato sila nga wala sila mga case, but they are under with the files nga naa sa atong PNP and PDEA watchlist. Alright. Sige, may dadagdag ako. Sige po. With regards to the legal basis, no, yung tinatanong mo, yung ano kasi, yung pag-implement natin ng Barangay Drug Clearing Program, tama yon, no, sa RA 9165. Pero yung pinaka-mother na ano natin, na board doon is yung DDB board. DDB board. So, Dangerous Drugs Board, yung pinaka-recent natin is Dangerous Drugs Board na ano number 4, DDB Board number 4, series of 2021. Which is, itong DDB Board number 4, series of 2021, nag-emanate to, no? Way back 2004 pa. So, parang pinapaganda yung program from 2004, may inamend, ganito, hanggang sa napunta ng, ng DDB Board number 4, series of 2021. So, kung yung mga viewers po natin, pwede nyo pong i-download at saka basahin kung anong nakalagay doon. Doon po nakalagay yung process po on how to declare yung barangay natin as drug cleared at saka yung BDCP program po natin. Yeah. Alright. Follow-up question kay Sir Ryan regarding sa drug cleared. And sir, pwede sa mumutubag Sir Ray and Cap, kay daghan pag yun, though atong naisgutan sa pipila na ka mga episodes sa atong tipat session diri sa atong programang COSAP Moagap, Gugma Dili Droga, kining drug cleared o drug free, pwede ba natong mapasabot sa inyong version unsa gyud kalahian kay musaka gyud na ilang kilay makadungog og drug cleared? Drug cleared kadaghan pang manuyupay diri sa amua, di ba? So Sir Ryan, okay, to be honest lang, mao lang atong usa sa atong mga challenges with the process nato sa journey para maka-apply ta for barangay drug clearing. Kay sa barangay level, no, especially with the barangay itself, na stigma manggod when we say about barangay drug cleared, pasabot ilang pagtuo is cleared na, pasabot the entire barangay itself, pasabot wala nay manuyupay, wala nay presensya sa droga, wala nay namaligya o wala nay mga drug den. But barangay drug clearing program is based from the PNP and PDEA watch list. Nag-cleared na to sila. Now, here it comes. Ang difference sa ato ang drug free. Si drug free, which is very impossible, but we are aiming that the Cebu City will be a drug free community. Pero ang drug free mo na siya ginatawag nga wala nagi-presensya sa droga, wala na presensya sa namaligya or mga any drug den nga naasa to ang mga community. Sakto to no mga kasugbo ang gingon ni Sir Ryan Hernan nga kita of course bisag suntok sa buwan ika nga nila we are aiming na ma-drug free, but of course in reality ang atong syudad sa Cebu infested na gyud sa ginadiling droga. Sir Ray? Yeah, hindi law enforcement side, no. We cannot deny na meron talagang illegal drugs dito sa Cebu City, no. Itong barangay drug clearing program, actually this is for the
this is for the barangay. This is for the persons in the barangay na we help out yung mga tao na nalihis ng landas. No, yung sinasabi nga natin, no, yung hindi kasi natatapos eh. Tuloy-tuloy kasi itong yung programa ito at yung natin, yung fight natin into illegal drugs. No, kung yung ibig sabihin niya ni Ryan kanina na yung right after kasi na ma-declare natin na drug cleared yung isang barangay, it doesn't mean na wala nang papasok na droga. No, that's why yung sinabi ko na tinuturuan natin yung barangay to be self-policing. So, para alam nila sa susunod na pag may pumasok na mga newly identified na drug personalities, they already know how to do it, no? Kung anong gagawin nila. So, anong ginagawa ni Ryan, no? So, i-submit natin, sa assist tool. So, kung yung kalabasan ng assist tool po natin is kung low risk, high risk ba siya, or moderate risk ba siya, alam natin kung anong intervention yung natin, i-recommend natin dun sa mga drug dependents o mga drug personalities po natin. Alright, sir. I would like to ask Kap Nerissa, Kap, sa imuhang barangay, I believe you are now drug cleared, ang barangay Budlaan. Ato congratulations, Kap Nerissa Antolihan, of course, barangay Budlaan, sa ato ang drug cleared status. And nindot no paminawon, Kap. Karon mangutana ko, Kap, sa imuhang mga among those katong listed sa watch list, tanan ba ni ana ni undergo sa CBDRP, ang uban ba PDLs, or there are instances nga sa private rehab sila? At sa barangay Budlaan, ma'am, kay tanan ni undergo og CBDRP program. O naiuban PDL na asay katong surrender katong oso bitan natong tukhang. So ni volunteer man to sila og kanang surrender. So among gipa-appeal sa CBDRP program. So mo nang na drug cleared me kay ang tanan gyud naa sa listahan na appeal gyud sa programa sa COSAP. Mao man to ilahang basihan. Kay tan-awon man gid nila ang lista kaning sa tagsa kaning mga tawahan na naman guna sila yung mga documents gud nga fill-upan. So naaman na mga attachment paper nga together with PNP nga monitor sa sila unya kami naama sa gid mi attendance during sa CBDRP program. Okay. Kap, unsay sekreto murag kuan ka, unsay sekreto or unsay ka nang gitawag na tong best practices sa barangay Budlaan nga nganong na drug cleared mo? So unang-una kay di gyud lalim pag drug cleared no nya di sad lalim nga pag home visit anang mga drug surrender drug kanang personalities. Yes. Kay kanara ba ilang mga batasan mga dadonon kaayo. So amo gyud gipaningkamutan together with PNP kay di lang mahimo sa barangay lang kundi naadjud ang PNP. So amo gyud na convince ang mga drug personality niya o sa gibuhat sa barangay para gyud sila makagraduate kay nigasto gyud ang barangay pa snacks unya kanang amo gitagaan og tag 5 kilong bugas kada session kada usa para lang gid sila mo graduate nga after anak kay naamang gituoso naman to sige na mag-ayuda ng tupad program kang congressman og diri sa syudad. So ako pa jud gipa-appeal sa tupad program. So gipa-appeal giprayo gyud nimo ka-appeal ang atong mga headers. Para gyud sila gyud mo appeal gyud man bakay kon dili gyud na nato kanang amumahon di gyud na sila mo appeal sa CBDRP. Ganahan ko na nga term amumahon. Bitaw Kap, nindot kayo ang mga best practices sa barangay Budlaan, mga kasugbumong nahimo gid sila ang ilang status kay drug cleared gyud. Unya aside ana Sir Ryan, ang kini bang sa BDCP kung pananglita na ay sa list nga nag-rehab privately or naa sa mga private insti, appeal ba gihapon covered siya? Okay. So, magsugod ta balik sa ato ang watch list. Kanatong watch list, gi-categorize na nato siya og mga line, kumbaga gitawag na nato siya natay term ana nga color coded. So natay uban ana nga user, natay uban ana nga PDL, nasa tay uban ana nga pusher, no? Nasa tay uban ana nga ni graduate na, no? Naka-complete na sila og program. Usually gikan na sa programa sa ato ang
close controlled environment, which is the private rehabilitation, or either way diri sa atong government naghatag po sila og serbisyo ana, which I believe mo na ato ang TRC Argao. So from there, same program, human sila sa ilahang allotted nga pila ka buwan didto, dadun lang nila ilang certificate soy unya, ipresenta lang sila didto nga oy naa sila sa watchlist sa ilang barangay. Nya after nga naa sila sa ilang watchlist sa ilang barangay, diha lang nila ihatag ang certificate. Nya i-categorize na nato sila nga mo submit na lang sila og 2 months nga program instead of 6 months program. Wow. Alright, thank you so much, no? Sir Ryan Hernan sa BDCP COSAP. And of course, ato lang ipahibaw sa atong mga kasugbo, aside sa atong congratulations, ang Barangay Budlaan, pinanguluhan sa inahan nila nga si Kap Nerissa Suna noon, Nerissa Antolihaw. Kay Kadak sa nato member si Kap, si Konsehal Nerissa sa Mandaue. Alright, makadawat pud mga kasugbo ang atong mga drug cleared barangays og 100,000 each. Alright. So, of course, karong July 1st kana ipanghatag. Wow. So, mga pila ni sa kabarangay? Out of 32 ang bag-o nga na drug cleared. Tulo? 13. Wow. So, usa ni ana ang Barangay Budlaan. Og mga kasugbo, ang Barangay Budlaan, usa sad siya ka Best Badak. So, it's another 100K. Wow. Bigyan ng jacket. Alright. Unya pod, aside, gi-interview naman diri sa Sugbuanon Channel si Kap Nerissa, bahin atong ilahang award sa Lupon, no, pinaka-aktibo nga Lupon. Of course, national. So, dili basta-basta, national. Best Badak pagyud unya karon drug cleared, national pod ni Kap. Kay of course, sa kinatibukan sa Pilipinas, di na ka magbalik-balik. So, yung ana kapaspas, so yung ana kaaktibo ang Barangay Budlaan, mga kasugbo. Alright, balik lang ko sa BDCP para dyan atong mapalawman. So, mao na to, mga kasugbo, atong itagsatag sa nakaganiha, mas napalawman pa. Unya karon ato lang i-recap, no. Una ni ana, of course, adunay programa nga CBDRP or Community-Based Drug Rehab Program nga ang mga headers or katong gitawag nilang surrenderers kay nagikan sa lista sa PNP o sa PDEA mo ng PNP and PDEA watchlist. Humani ana mo enroll sila og CBDRP program, adunay ipahigayon nga mga sessions, mga drug testing, mga random na kalit-kalit na nga pag drug test kung nausab na bagyud sila, and that's for 6 months. And right after that, mo apply ang barangay kung all accounted for na. So, unsa gining all accounted for, Sir Ryan? At para, ang termino ba, jargons pa sa atong mga kasugbo, atong mapasabot yun nila? Okay, ang all accounted based sa ato ang watchlist. Let's say, for example, ang Barangay Budlaan, pila ka to kabuk inyo naka sa inyong watchlist? Mga naam siguro to sa 70. 70. Naa sila yung mga headers, naa sila yung mga personalities nga 70 kabuok. Katong 70 sama sa gingon ni Kap Nerissa nga ang 70 ilag yung napaimbitar nga mo appeal sa ato ang outpatient nga rehabilitation. After ato nga naimbitar nato sila, that's the time nga ginatawag nato nga na all accounted. Ang tanan naa sa watchlist na imbitar naka-appeal gid sila sa treatment program. After the treatment program, that's the time nga all their documents ato na siya i-collect. Ato na i-collect after yung collection ana, that's the time nga mo file na dayon ta and mo apply ta for barangay drug clearing program. Soy. Sir Ryan, asa man ta mo apply? Asa man na nato i-submit ang mga dokumento? I-submit na nato sa ang mga dokumento. Number 1 yun, we have to submit an application letter. Alright. Masabit application letter ana from our partners agencies, no? Of course, atong chairman. Ato ihatag sa PDEA, yes. And then sa PNP or Yes, PDEA lang. sa PDEA first. Okay. And then all those folders kana tanan na ay partisipasyon ana, dili lang kayo na ang PDEA. Also the documents coming from COSAP. Also, the documents coming from our DOH and of course, our PNP on the side. Pwede rin dagdag. Huwag sa barangay. Yes. Sir, follow up ko rin para ano na lang yung pag-answer mo. Ano talaga ng BDCP, no?
yung sa PIDEA, sino ba yung or anong agency yung nagde-decide kung itong barangay na to is approved for drug clearing? Sige, sir. Okay, una tayo dun sa sa application. No? I'm sorry, Gaya, no? Pero hindi sa PIDEA ina-apply yung letter, no? Mali. Yung letter is ina-apply sa chairman ng ROCBDC. Okay. Yan lang. Si PIDEA yung chairman, no? Si si PIDEA. RD. Pero the right term there is sa ROCBDC po tayo nag-apply. We're not applying for PIDEA. That's maling yun. Maling, na si PIDEA yung papatakbo. Kasi si ROCBDC is only one of the member ng si PIDEA is only one of the member of the ROCBDC, no? So nag-apply tayo dun sa chairman, no, ng ROCBDC, no. And then yung next na tanong niyo, ma'am, is kung sinong mga agencies yung nagde-decide. Yun nga, yung members ng ROCBDC. Chairman si PIDEA, Vice Chairman si DILG, member po natin si PNP and DOH, and the respective na local government unit. No? So, dito, sa Cebu City, of course, yung head, si Cebu City Mayor. So, paano i-declare, no? So, meron tayong 5 na member. Pag cross out yung yung during deliberation kasi magkakaroon kasi ng deliberation, pinapatawag. During deliberation, ibibigay dun sa members ng ROCBDC yung lahat ng mga dokumento. So lahat sila magche-check, may kanya-kanya po silang roles doon ng pagche-check ng lahat ng mga dokumento. Kahit isang member lang doon is mag-oppose na eto kulang pa yung dokumento niya, is madi-defer po yung declaration niya as drug clear. So dapat unanimous po yung voting ng committee po natin. So dapat silang 5. Silang 5 lahat. And sir, is there like ang complete documents, like kung check lahat na documents, okay to go na, or is there any criteria or something that ay, syempre, chine-check talaga yan kung pasado siya. Lagay natin kung example natin, kung yung tao is patay na, no? So, paano natin malalaman? Anong yung natin, supporting documents na itong tao na to is patay na? So, syempre, just a matter of death certificate. Mag-present ka doon ng death certificate, patay na siya. Kung yung tao na to, lagay natin, ay sir, nasa kulungan po yan. Nahuli po siya. So, yung respective na documents needed, kailangan po natin ng spot report, no, progress report, at saka yung certificate of detention. Or yung information coming from the RTC na itong a certain person was siguro, lagay natin na paakitan ng kaso. At sa ngayon, itong tao na to is nakakulong doon sa respective na jail facility po. Yeah. So mga kasugbo, dili basta-basta nga mo apply og barangay drug clearing or drug clearing nga status, mga kasugbo. So ing ana ka tedious ang pag-submit sa dokumento unsa pa na diha. Pangutana ko sa ato ang gwapa nga kapitana diri atong guest. Unsa bay mga challenges adtong panahon nga nag-apply mo drug clearing unsa ba naabay panahon nga kanang murag kasurimbiro na lang punta or sige Kap, you may share it with our mga kasugbo. Akong i-share ang mga challenges ato. So panahon gid sa home visit kay dili gid na sila dayon mo kanang mutando ba. So kadaghan mi mag home visit, then kun mo appeal na sila sa CBDRP, usay mo absent na sad. So kami adto na sad mi sa area, munang dili gid lalim pag amuma manang tayo nga pag amuma nila ba nga para gid maka-attend gid sila sa CBDRP program. Muna usa na namo nga bugat nga challenge. Unya dayon gibudgetan gid sa barangay kay kun dili gid na budgetan sa barangay ang ilang pagpakaon di sa na mamalik. O walang kinahanglan sa jud ang barangay mo gahin og budget sa bada kay naamang gid na ang naman gina sa annual budget na maron na nga kinahanglan na adjoy budget ang badak. So man dili lisod sa barangay kon sa maong programa, pero ang mga challenges kana gyud ang pag-absent nila, pagsigig home visit nila,
mo na pinakabugat na mo nga challenges. Yes, of course. Kay tungod man nga dili na to bakon og dili sila ganahan or unsa. So challenge gyud na dili lang sa barangay, of course sa PNP, sa PDEA, sa COSAP, labi na sa tong mga coaches no nga naa sa nga na-assign ana tagsa ka barangay. Kap hisgutanan sa mga dokumento, okay ra ba, smooth kan, unsay natabang sa COSAP, unsay smooth. So di ako para lang mapasabot sa atong mga kasugbuan, ako as naa sa COSAP kay bawo gyud ko unsa kalisod, unsa ka tedious ang trabahoon. Pero ay mong mga ang challenges sa pag-comply ani nga mga documents So sabat sa documents pag-comply kay grabe gyud ka kakuti. Hapit na mo hilak ako ang focal person ako si Josephine. Kay dili jud lalim nga kanang inig-submit niya nanasay komentaryo nga dili anaon lain na sad di marag kalima siguro to or than Warang apit na mo surrender ba, pero ako lang yun siyang gidasi nga, maningkamot lang yun ta nga, proud man sagod ta nga, ma-drug cleared ang ato ang barangay. So maauto, naningkamot, niya, bilib man sad ko sa Station 8 kay mo cooperate man sa gyud ang kanang pulis, kay naabe ilang mga documents sad nga kinanglan mo support sila. So appeal po sila, no? Appeal gid ang station. Ang PNP, station. So, ang thank you so much. Kuan sad kayo ang COSAP. Ang DILG ni support sa gid kay appeal man sila og kuan. Tudlo unsaon gid na pag kuan sang documents. Yan na koy paapas after the atong aftercare kay naka-avail sad ang akong ni graduate og livelihood program sa DS nga tag 5,000. Wow. So mao na siya ang amo ang natagaan gid nako og mga kaayuhan ba ang amo ang personalities. Of course, thank you so much no atong dakong yukbo sa Station 8 sa kuan gyud no pagtabang ni sa Barangay Budlaan. Of course sa paggiya kini wa gid ni halos na lang ni siya dili matug siguro sa paggiya sa ato ang mga kabaranggayan para mahimong drug cleared na adiri of course atong pagpakan atong bisita Sir Ryan Hernan kay siya gid na ang pinakakuti bitaw. So igana lang kay ang ato ra man gyud nga gusto ta ma-drug cleared ang mga kabaranggayan sa syudad sa Sugbo. Si Reyna kay dugang? Actually ako wala na rin eh. Siyempre, of course, parati namin sinasabi in behalf of my regional director, of course, the PDEA is all-out support to the local government. Especially to itong programa po natin with regards to anti-illegal drug campaign po natin. And actually, talagang pasalamat kami, no? Pasalamat ako as the head of PDEA Cebu City na merong kagaya ng COSAP. No? With the help of the Madam Jonah. Siyempre, very much able na head ng COSAP. Siyempre, pasalamat kami with the friendship, with the hindi lang sa trabaho. No, kasi parang stars aligned, no? Kasi yung parang gusto ni PDEA ganito, gusto ni COSAP ganito, but with regards to the output na gusto nating yung goal natin na talagang kung ilan yung barangay na ma-drug cleared natin, kung pwede natin ma-drug cleared yung 80, bakit hindi, no? Diba? So it's a long process pa. No, so nandito lang si PDEA always to support the local government with the anti-illegal drug campaign po natin. Okay. Kap ni Risa imong kanang panapos nga mensahe. Pasalamat di ay ko unang-una sa COSAP. Grabe dinood ka aktibo gid si Madam Jonah. Madam Jonah. Kay kung dili pa niya no, dili siguro ni ma-realize ang drug cleared kada barangay niya sa PDEA. Of course, sa PDEA nga grabe kaayo na Ma'am Abner ug si Ryan nga grabe sa kaayong ni support sa barangay. So gumikan nila sa mga pagtabang. So malipayon kay mi sa Barangay Budlaan nga kami nga na-declared mi nga
drug cleared og na best badak barangay. Wow. Kuan gid ni silang kap ni Risa ug ang Barangay Budlaan haros kamunggay sa mga awards gikan sa Lupon. So ing ana ka aktibo. Hinaot no panaminan pud ni sa atong ubang kabarangayan diri sa syudad sa Sugbo. Thank you kayo kap. Napakaidugang. Wala na. All Thank right. you. Atong of course pangayoon na to ang panapos nga mensahe gikan sa Muse. Bitaw. Gikan sa ato ang head sa Barangay Drug Clearing Program under sa COSAP, of course, Mr. Ryan J. Hernan. Okay, no. First and foremost, mga ko pasalamat sa ako ang Executive Director gid sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention. Believe it or not, I'm just one of the few nga natabangan ani niya. Kay sama sa iyang gingon sa usa sa iyang mga speeches, di gid siya ganag-addict sa Odasoy. Di gid siya ganag-addict. Pero here it comes. Nabutang siya sa disposition nga unsaon ni nakong 80 ka barangay. Mismo siya nangayo siya tabang. And ako sa una usa ko ka-disturbance sa community. But look at right now, someone believe in us. Nga kami mismo ang among mga experience gihimo niyang instrumento para mutabang na sa 80 ka barangay. Imagine, I am nothing before, but right now I'm already something. Who would have thought, no? 80 ka barangay na ako ang mga natabangan karon. Onya, dili lang kay ang barangay mismo nga ako ang natabangan, kundi ultimo sa dakong mga igsuon nga nalambigit sa mga ginadiling droga. Mga nabiktima sa Again, truly, there is really life after drugs. Thank you so much, Sir Ryan Hernan. Mga kasugbo, napupos na gyud atong panahon diri sa ato ang segment nga Tipat session. Sa atong naisgutan ang Barangay Drug Clearing. Of course, sa ngalan sa atong Executive Director, mabtikon nga Executive Director nga si Jonah John Rodriguez, kami mapasalamaton sa COSAP sa ato ang RMN Sugbo Anon Channel headed by Sir Wayne Iviota, and of course si Ma'am Vilma Andales ug sa tanang staff nga naa diri. Ato sang pasalamatan ang Cebu City Council nga karon headed by Honorable Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros. Of course, ang atong acting mayor nga si Honorable Attorney Raymond Alvin Garcia ug ang atong amahan sa syudad sa Sugbo nga si Mayor Michael Lopez Rama. Daghan kayong salamat sa pagsalig sa COSAP, labi na sa programa karon sa COSAP, Moagap Gugma Dili Droga. Mga kasugbo, daghang salamat hangtod sa sunod nato nga panag-uban sunod buwan. Kini si Lindsay Ardonia kamo nagatanaw sa COSAP Moagap Gugma Dili Droga. So I sing this song to all of my age, for it's not questions we got to face, for in this cycle we got a line. We are the ones who are next in line. We are next in line. Oh, we gotta work, we gotta feel. Let's open our eyes and do whatever it takes. Oh, we gotta work, we gotta feel. Let's open our eyes. Ooh, ooh, ooh. Sing this song to all of my age, for these are the questions we got to face. For in this cycle we can't lie. We are the ones who are next in line. Yeah.